Sa atong panahon karon, dili tanan barkada makahatag og kayuhan o maayong impluwensya sa imuha. Nag-ingon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 33, kay ang daotang barkada makadaot sa maayong pamatasan. Kay always remember, lisod kayo magkinabuhi og sakto kung ang nakapalibot nimo mga mali nga tawo. Lisod kayo magtinarong kung ang mga barkada nimo dili tarong. Maunang kung ang mga barkada nimo karong panahon na igsoon mao'y mahimong hinungdan nga mapahilayo ka sa Ginoo, then I just want to tell you na it's better to lose that friendship kaysa si Lord ang mawala sa imo ha. Kaya ang tinuod nga barkada, ipaduol ka sa Ginoo og dili sa mga butang nga dili maayo. Sugod karong adlaw sa tanan makita ni nga video, pilia ang barkada nga i-comfort ka pinagi sa Biblia og dili sa botilya. Pilia ang barkada nga kadatapok ninyo ang kamaayo sa Ginoo mao'y perming isgutan o pili ang kinabuhi sa uban. Pilia ang barkada nga dayon ka padulong sa simbahan o dili sa kahilayan. Pilia ang barkada nga badlongon ka pag makabuhat kag dili maayo, kay dili kay tolerate pahinuon ka. Ug labaw sa tanan, pili ang barkada nga maoy mahimong kauban nimo sa pagsunod sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kay daog ka igsoon kung ang barkada nimo ang Ginoo maoy perming ginauna. Nag-ingon pa gani ang Proverbs chapter 13 verse 20, kung makig-uban ka sa mga taong maalamon, mahimo sab kang maalamon. Pero kung makig-uban ka sa mga taong buang-buang, kadautan ray imong padulngan. Mao na ibutang permis imong alibutan igsoon. Choose your friend wisely.